Giyon sa pagluwas ang mga tao sa daang tugon. Ang Dios mao'y naghatag og kaluwasan alang kanila sa mga tao nga nailalom sa daang kapanahunan. Adunay tay tutulo ka mga kapanahunan nga diin kini nagalangkob sa panahon sa patriarka, mosaika o sa kang Kristo o Christian dispensasyon. Nga diin mga igsuon ang kaluwasan gihimos sa Ginoo alang kanila. Bisan pa man panahon sa lunop nga diin ang Dios naghimo ni adto aron sa paghinlo sa kalibutan tungod sa kadautan sa tao. Niabot ang panahon nga ang Dios nagbasol nganong gihimo ni ang tao. Ang Dios nagahimo sa paghinlo sa tanang mga tao. Ug ang Dios nagsugo kang Noe nga maghimog arka ug unya naluwas sila kung sila motuo kang Noe. Sa panahon ni Moises, si Moises gisugo sa Dios nga luwason ang mga katawhan nga naulipon sa Ehipto. Gidaog-daog sila didto. Ug unya pinaagi sa sungkod, no, si Moises nadasig nagmakusganon tungod kay nakita niya nga ang sungkod adunay gahom. Nga diin mga higsoon naluwas ang mga Israelinhon pinagi sa gahom sa Dios ni atong sungkod usab nga gihatag ni Moises. Pag-ingon sa Dios nga Moises, tuyo dag imong sungkod, tumong sa tubig ang tubig nahimong dugo. Okay, si Paraon na nituo siya nga si Moises gisugo gid sa Dios. Sa diha nga katapusan igsuon, nituo si Paraon siya gipadala sa Dios. Ug unya nahadlok siya kay katapusan nga gihimo sa Dios mao ang pagpatay sa tanang panganay sa mga Egyptian. Og gitugutan nga manguli apan na nagahulhog ang iyang mga katawhan nga unsa pa may mahimo nato. So giapas sila. Og unya ingon ang Dios aron di mo makabalik sa Ehipto. Ituy-od ang imong sungkod, itumong sa pulang dagat na pikas kini. Og unya nilabang sila, nya human nilag labang naluwas sila. Apan samtang mga sundalo ni Paraon nagsunod pa man kanila. Ingon ang Dios ituy-od pagbalik ang imong sungkod. Unya ang tanang sundalo nangamatay kay gitabunan sila sa dagat. Inadto ang paagi sa Dios sa pagluwas. Pero ang kaluwasan nga diha kang Kristo kung imong tan-awon mga kaigsunan. Sumala sa Herbiyuhanon kapitulo 10 bersikulo 11. Ang matag usa ka saserdote adlaw-adlaw anaa sa iyang pagpangalagad og sa pagsubli sa paghimo maorang mga halad inihaw nga dili gayud makawala sa mga sala. Apan sa pagkahimo ni Kristo sa usara ka paghalad tungod sa sala alang sa tanang kapanahunan siya milingkod sa tuo sa Dios. Kung imong tan-awon mga higala, mga igsoon, ang kaluwasan giun sa pagluwas. Kung imong tan-awon si Kristo nahimo nga katapusang gihalad para sa tao. Nga diin giluwas pinaagi sa dugo niya. Nga mao ni gihimo adlaw-adlaw sa mga saserdote dito sa templo aron sa pagtabon sa sala sa mga tao. Aron maluwas sila gikan sa sala. Apan kung imong tan-awon ang katapusang halad mao si Kristo, nga wala na pagsubli pinaagi sa dugo ni Jesus, mamaluwas ang tanan nga mga kaliwatan. Tanang kapanahunan. Gikan sa panahon ni Adan hangtod sa panahon sa umaabot tanang nga kapanahunan. Kini nga kaluwasan gihatag sa Dios alang sa tanang tao pinaagi kang Hesukristo. Muna siya mga higala ang atong mga tubag. Salamat sa Ginoo nga kamo naminaw sa atong programa. O kung doon na mo'y mga comment at ipaabot sa atong programa, Dalan sa Kamatuoran. Ang Dios magapanalangin sa dalan nga imong gisubay karon. Ako naglaom nga sa dalan nga imong gisubay, dalan ni Kristo, aron nga diha sa imong pagtunob, sa imong mga lakang, kini padulong ngadto sa gingharian sa langit. God bless ninyong tanan. Ang Dios magapanalangin nining adlaw.